Good morning, Mega Love shout out. Sino yung gising pa dyan? Bakit ganon? Bakit ganon? Sino yung nandyan? Boss J. Oo, late ako ngayon. Musta naman ka, Boss J? Mega Love shout out. Musta yung trabaho mo? Late ako kasi matagal natapos. May bisita. May bisita. Pauwi ka na? Salamat sa patamsak. Tamsak-tamsak din. Uy, nakalimutan ko i-share. Jinilin Tiki, Mega Love shout out, lalabs. Naglilinis na ako. Oh, iyan ang maya. Andy Kito, Mega Love shout out. Andy Kito, pa-share nga ng lives, lalab. Nakalimutan ko i-share. Jinilin, lalab, Mega Love shout out. 30 minutes pa. Pwede pa. Pwede pa, chika-chika. Sana all. Musta yung trabaho mo, Boss J? Sana all. Musta naman ka, lalab, Jinilin Tiki? Kumusta naman ka ay? Oh, yun lang. Pag hindi mahigpit, di okay. Yun ang maganda. Yung hindi mahigpit ba? Yung hindi mahigpit. Nadaanan lang ako ng... Nagpabisi-bisi ka kasi sa sipe.
Nagpabisi-bisi ka sa CP. Nagtaka na yung boss mo. Nagtaka yung boss mo. Bakit busy yan sa CP? If I see you love so. Yun lang. Pag magaling, mabait pala. Pag sure da boss G eh. Ikaw pa, magaling ka talaga. Lalo na pagtulog, lalong bumabait ba? Noipi ako. Miguel Love, shout out. Good morning. Tambay lang dia. Noipi. Tambay lang dia, Noipi. Musta naman ka, Noipi? Noipi. Musta naman ka, Noipi eh? Saan ka ngayon, Noipi? Noipi, saan ka ngayon? Ganun yan, Boss J. Pwede na ipanlaban. Pwede ipanglaban. Saan ka ngayon, lalabs? Hindi naman ako makaano ng ano. Ikaw lang mag-isa Pilipino? Ikaw lang malakas. Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out dyan sa Japan. Maglablaban kayo dyan ni Boss G. Si Boss G sa Canada yan. Tamsakan mo lalab. Salamat. Magbakas ka lalab. Noipi, magbakas ka ba? Puntahan ko. Lablabin mo si Boss G. Nasa Canada yan. Maglablaban kayo dyan dalawa. Musta naman dyan sa Japan, Sisi? Yan. Morning daw, Boss G. Lablabin mo si Noipi, Nasya sa Japan. Lablabin mo, Maglablaban kayong dalawa dyan. Maglablaban kayong dalawa. Hirap na naman ako maglagay nito ng ano. Daming positive dyan. Salamat sa patamsak, lalab. Mahirapan naman ako maglagay sa iyo ng ano ng jacket. Ingat dyan kasi yung COVID ngayon. Hindi pa lumayas yung COVID. Nako, hindi makakalagay ng jacket.
Nag-blurred naman ko diri lalabs eh. Kagwang naman eh. Ano nag-blurred naman siya. Ito siguro hindi blurred. Or yan. Sana all. 5 million in the house. Mega love shout out. 5 million in the house. Magparamdam kayo dyan sa live chat. Oy. Sino yung nandyan? Anong oras sa Canada, boss? Inabot na ng boss ko yung pichi ko. Yahoo! Boss J, buti ka pa, may pichik na. Buti pa si Boss J, may pichik na. Sana all pichik. Maka sana all na lang kita ni. Lalabs na ipi. Hindi kita malagyan ngayon ng jacket, lalabs. Mahina kasing net ko, lalabs. Ay. Yan, 2,000. Sana all. Sana all. Yan. Yan, may jacket ka na, lalabs. Baba mo na yung bahay mo dyan, lalabs. Para malablaban ka ni Boss G. Sana all. Sana all na lang taan ni Boss G. Lalab na ipe. Ibaba mo yung bahay mo, lalab. Para malablaban ni Boss G ba. Lalab na ipe. Salamat sa padaan ha. Salamat sa padaan. Buti pa si Boss G. Malaki yung sahod. Nasa mga yayamanin kasi ngayong lugar. Nasa yayamanin. Anong oras ngayon sa Japan, lalab na ipe? Kasi dito sa Saudi, 1 AM ngayon. 1 AM. Boss J, lablabin mo si Lalab Noipe. Lablabin mo. Ito oh, ang ganda-ganda. Gandang dilag. Magandang dilag si Lalab Noipe. Magandang dilag. Magandang dilag. Magandang dilag si Lalab Noipe. Nagtamsak ako, lalab. Magandang dilag. Magandang dilag talaga. Sana all magandang dilag. Ano nga tayo man. Magandang dilag. Wala atay. Bisaya ka, lalab na ipe. Bisaya ka. Boss J, baba mo yung bahay mo, oy. Welcome, lalab. Welcome. Boss J, ibaba mo yung kayamanan mo. Si Boss J.
Naku, baba natin bahay ni Boss G. Magandang dilag. Sila lab noy pi Davao ko sis. Asa ka dapit sa Davao lalabs? Asa ka dapit sa Davao? Asa ka dapit sa Davao eh? Taga Davao dai ka? Lalabs noy pi taga Davao dai ka? Sa Tibungko ikaw Sana all Tibungko. Di alam ko sa ano lalab sa trading. Gana kag trading? Likod sa Almendras ba? Duol raman da itay. Dugay na ka sa Japan. Dugay na ka sa Japan lalab. Duol raman da ita. Dugay na ka sa Japan lalab. Duol rata ay 24 years na ko dresses. Maay pa ka kay 24 years na kada sa Japan. Nagminyo na kada sa Japan ni ay. Sana all. Tinaa, oy tinaa. Tinaa ba? Sana all 24 years na. Sagdaay lagi uban kay gold man po na nga uban. Mo nay nagdagwa pa. Highlights ba? Nana gani tay highlights. Wa na. Nya wala ka nagbakasyon sa Pinas lalabs. Wala ka nagbakasyon. Highlights lang lalabs eh, highlights. Kumpiyansa ka ng highlights. Mo nay makagwapag samot. Wa day sila kabalo. Wa sila kabalo nga mo nay makadagwapa. Maayo kay sige day ka dito bakasyon. Maayo. Di na madag tina. Di na madag bijin. Di na madag bijin lalab. Di na gyud na madag bijin. Sana all bijin. Buti ka pala labs. Every year uwi. Ayaw pag sige pa stress ba para di na mo gawas ang highlights. Kay magpa-stress lagi ka ambot lang. Mahurot gani na imong o gani ka highlights na. Sige lang gwapa mangyapon. Na ako diri sa Saudi lalab. Naningkamot pud taon ta dire. Ayaw pagpa-stress ba? Ayaw pagpa-stress kay ang uban di gid mapugngan. Na. Musamot kita kagwapa. Pila naman day imong edad lalabs nganong giuban naman ka bi? Bata pa man ka.
ang kanang imong kayamanan ba iya tayong palabi oy. Nagpalabi naman kag pundok na imong kayamanan. Ayaw palabi pundok sa imong kayamanan ba? Ayan tawag palabi. Trabaho lang ko dire. Winky. Maayong buntag diha Winky. Lablabi sila labnoy pi o Bisaya pud na. Musta naman ka Winky? Naunsa naman ang atong laser dong, humana? Boss J. Lablabin mo din yan si boss mo, Boss J ay. Winky. Kumusta naman atong laser? Wa kay schedule ron. Half dose pang naong. Amo na resulta. Ginoo ko ay. Unya ng blaga ni ko gahapon. Oh, lablaban na si Lablab Noy Pi. Mabait yan. Pati si Boss G, oh. Sana all half dose ang naong. Sana all. Pag vlog diha ba atong tan-aw nagiunsa na paglisir. Winky. I-vlog ba atong tan-awon ug giunsa pag ana ba? Giunsa pagkabkab ang naong. 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayay, palablab pukulo. Oh, lablabi na lalabs kay mabait yan si Winky. Mabait yan. Taga Surigao. Taga Surigao yan sa lalab. Bisaya po. Boss J, naunsa naman na dahil mong kwentuhan, Boss J? Humana mo? Nagsabot na mo? Unsa po na inyong gisabutan ay? If I see you, love song. Mm-hmm. 4 million in the house, Mega Love, shout out. Surigao ka ng umangkaw. Winky ka ng umangkaw? Time. Na, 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 na. Sana all. Unsay oras diha sis? Di baba niya Rodswing. Ko ana diri lalabs, alaon na sa buntag. Winky, baba ang bahay mo Winky. Malapit na ang out ng work. Ah, okay Boss J. Okay lang. Salamat sa patambay-tambay dyan ha. Boss J. Salamat sa patambay. Boss J. Ingat sila sa'yo.
Ingat sila sa'yo. Patamsak mga lalabs kay Andy Quito. Nalit nga ako. Nalit nga ako ngayon kasi may bisita ba. Pero at least, nakahabol pa. Boss J, ingat sila sa'yo. Di ba lalabs Winke? Lalabs Noipe. Mag-ingat sila kay Boss J. Sila ang mag-ingat kay Boss J. Oh, yan. Mag-vlog ka din, Boss J, doon. Sa puntahan mo. Tindes activity period dito parang period ba. Right. Joel Choice, Miguelaw shout out Joel Choice. Musta naman ka Joel? Oh, Boss J. Buti ka pa Boss J. Joel Choice, lablabin mo nga yan si Noipi. Si Lalab Noipi. Lablabin mo. Imo ra yung gitibo lalab kabutan gining Lalab Noipi ay. Gitibo gini mo tanan. Sana all tibo. Sana all. Sana all. Joel Choice, Miguel shout out. Baba ka ng bahay mo dyan, oy. Joel Choice, baba ka ng bahay. Mabait din yan, lalabs Noipi, si Joel Choice. Nagla-live din yan. Gitibo sis pa. Pinky, gipakyaw naman na imong balay ni lalabs Noipi, baliki po din tao na dong. Palablab naman kay Joel Choice, mga lalabs ha, gibaba niya yung bahay niya. Palablab, magbakas kayo doon mga lalabs. Kisa man ang balay Joel Choice. Ibaba mo din yung min mo ba para malablaban. Magbakas kayo doon mga lalabs. Magbakas kayo doon. Mabait siya sa akin kasi alam niya magaling. Sana all mabait. Sana all. Unsay balik ni mo Winke? Palablab sa bahay gibaba ni Joel Choice mga lalab. Palablab, palablab. Palablab. Palablab, oy. Palablab. Sana all. $3 million in the house. Big love shout out.
I see you love song. Danoy P super spicy. Bye bye Boss G, ingat. Salamat sa patambay-tambay. Live din. Oy, bukas mag-live ka bukas. Di ba wala kang pasok bukas, Boss G? Joel, maaga ka ngayon. Bakit maaga ka ngayon nagising? Joel Choice, bakit maaga ka ngayon? Bakit maaga ka ngayon? Bakit? Bakit maaga ka ngayon? Joel, ibaba mo yung main channel mo, Joel, oy. Para malablaban ni Noipi. Joel. Tapos ka nang kumain, Joel, ng umagahan? Tapos na kayong kumain? Tapos na kayong kumain. If I see your love song. Salamat, Winky, sa padan. Salamat sa padan, Winky, oy. Winky, salamat sa padan. Maglablaban lang kayo dyan. Joel Choice, ibaba mo yung main mo ba? Para malablaban ni Lalab Noipi. Para maglablaban kayo dyan. Mag-promote ka dyan, Joel Choice, sa live mo mamaya. Para makapunta sila. Promote, oy. Ay na, magkuha ko og VIP ane aron dali ra mo tubo dyan. Mukuha ka, Winky? Mukuha ka, Winky? Nag-live po ka, Winky? Winky, pag-live ba? Pag-live. Oo. Pag-live din para makakuha ka ng watch hour mo. Pag-live ba? Para makuha yung watch hour. Pag-live para makuha din ninyo yung watch hour ni mo, Winky. Pag-live in town, ay. Patamsa kay Winky, mga lalabs. Kay Winky.
Ano oras live mo? Ilagay yung oras dyan, Joel, para alam ni Noipi at saka ni Winky. Hago padaghan subscriber eh. Karon si manahara ko nakatesting aning tanaw. Magsige na kag tanaw lalab. Lalab Noipi. Magsige na kag tanaw. Lalo na maadto ka sa kay Joel nga live din. Tagaan po ka dito. Tagaan kanya grasya. Tagaan kanya grasya. Andi Kito, mega love shout out. Andi Kito. Nahuman na kag live lalab. Nahuman na kag live. Wala ako nag-StreamYard ay kay wa ko kabuhat og email kay di na to ka kuan ako ang email. Puno naman daw. Dire lang sa ko. Si Snipe gitamsak na ko lods. Lalabs Snipe. Adlaw-adlaw ba? Adlaw-adlaw ka apil og live para makakuha kag saging. Lalaban, lablabin mo nga ayan si Noipi. Lalaban. Lablabin mo si Noipi ba? Ihatag ang imong alaga diha. Ang imong alagad ba ihatag kay Lalab Noipi. Maya-maya mag-live na si Noel maya-maya si Joel. 8 AM Pinas time. Tagaluto, mega love shout out. Salamat sa patamsak lalabs, tagaluto. Tagaluto, salamat. Musta naman ka lalabs, tagaluto? Wala pa nahuman si Lalaban? Salamat sa patamsak. Okay. Maglablaban mo na kayo doon. Maglablaban mo na kayo doon. Lami ni mga Bisaya, lalabs Noipi kay di ta maluyag in English ba? Kaning masagulan ganitag international sus Ginoo ko. May ning Bisaya ba kay dali ra kaayo. Dali ra ta magkasinabot. Dali ra ta magkasinabot lalabs Noipi. Dali ra ta makasinabot. Punta kayo sa akin, bigyan ko kayo WhatsApp. Dali ra ta magkasinabot. 4 million in the house, mega love shout out. Sino yan nagbiji-biji dyan? Nagbiji-biji. Magsabod-sabod ang dila ba? Main direct sa way sabod oy. Bahala sila eh. Direct sa way sabod. Direct sa way sabod lala ba? Kay mangita gitag na isabod. May ning way sabod kay murag nindot ba dali ra kay litokon. Direct sa way sabod. Dirita sa way sabod.
Musta naman imong trabaho diya sa Japan, lalab? Tamsak an PHBTV, mega love shout out. PH Mama Susan. Hi Mama Susan, mega love shout out. Gab Video Mix, mega love shout out. Gab Video Mix, mega love shout out. Mama Susan, musta naman ka Mama Susan? Nangita pa ko sa imong video noy eh. Ayo pangita. Ohayo. Hmm. Ay lang ang pangitaan ng sekretary ni tata kay ako man na. PHP TV, mega love shout out. Asa man siya dapit nangita di ay? Asa di siya dapit nangita? Ha? Ah. Pag uhayo na mo diha. Pag uhayo na mo diha ay. Pasugod mga lalab sa kayan mga lalab, pasugod. Patamsak mga lalabs. Murag 500 pa kapin. Oo, gamay-gamay pag subscriber si Lalab Noipi. Pero kung adlaw-adlaw lang na siya mangisda, musaka na po na siya. Musaka na siya. Winky, pwede di ay ma-monetize bisag 500 ang sub as long as ma-reach. Dili ma-monetize, Winky. Kinahanglan 1,000 ang imong subscriber. 1,000. Tapos 4,000 ang watch hour. Winky, patamsak na diyan kay Lalab-an, Winky. Sis and full support. Salamat Lalab Noipi, salamat. Nagla-live din yan. Nagla-live din yan. Mabait din yan. Oo. Anak na siya, Winky. Naalagi. Oo, na ay ad. Pero ang naka-income man ang ad, si YouTube pa. Porque ang WhatsApp ginoong gagmay kadag. Lalabs Noipi, mag-live ka araw-araw. Mag-live ka ugma oh. Para sa WhatsApp ba? Kaya na nimo ay na. Di ba naman kay laptop? Oo, kanang mga ads, si YouTube pa'y nakakuha na sa kwarta kay wa pa man ka ma-monetize. Pero kung ma-monetize ka, imuha na. Pero karon kay kuan pa man.
Wala pa man ka na monetize. Siya say mo kubra ana. Siya say mo kubra. Pag live adlaw-adlaw lalab noy pi. Di mo sugot akong bana. Nganon di ba mo sugot? Pag-upload og kanang taas-taas nga video tapos imong i-play adlaw-adlaw para makakuha kag watch hour. Anong di man mo sugot imong bana eh? Ngano man? Ikaw sis nakadawat na kag sildo diri. Wala pa nako makuha ang $100 lalab. Pero kung makuha nako ang $100, okay na. Kay ang minimum $100 una nimo makubra. Karon kay kuan pa ko karon. Tiguang KG. Karon kay kuan pa ko kaabot og $100. Sana all makaabot og $100 para makuha, wala pa man. Asag daay lang kung nagtiguang ay kay lamion man pod. Tiguang ba nga lamion? Tiguang nga lamion. Salamat Winky, salamat. Tiguang nga lamion ba? Nakay lakaw niya Winky? Unsay 100? Ang imong matigom nga kuan, ang imong matigom. Ang imong makita diri sa YouTube ba? Ang imong makita, ma-income nimo sa YouTube. Ang minimum $100. Una nimo makubra pero di ka kaabot og 100, di ka kasweldo. Ug kanus-an nimo makuha ang 100, diha ka makasweldo. Ay wala man bawal pa mo gawas-gawas sa balay. Tabunis ana imong naw. Nganong gibugas po ka Winky? Ang threshold kay $10. Threshold $10. Makakuha kag $10. Human ka ma-approve og monetize, mo threshold kag $10 kay ipadala sa imuha ang PIN. Ang imuhang address ba? PIN address. Pagkahuman ana, pag madawat na nimo ang imong PIN, mao na ng $100 minimum. $100 ang minimum. Bahak oy dugay na ko nag YTC. Unya nganong wala pa man kaning graduate lalab noy pe. Karon mag-active na karon eh. Pwede na ma-withdraw. Ang kanang $10 di mo na ma-withdraw Winky dito na ipuno sa imong $100 ibuo. Idagdag dito sa kuan. Dito sa $100 ba? Mo na siya maisa kay ang imo yung minimum kada bulan 100 pataas gina siya. Makakuha kag 100 pataas, mo nang makuha nimo na siya. Mag-active na karon lalab noy pi oy. Mag-active na ka karon. May na lang gud hinay-hinay. Hinay-hinay. Sana all. Pwede batuta agad. Wala pa di ay kay withdraw.
Abi na ko iniguan ki saging, makasweldo na mo. Dili pa oy, dili pa trabahoon pa nato ng ato ang masweldo. Trabahoan pa nato. Daghan naman kaayo. Oo, daghag ads. May na lagi mag-viral dahil ato mga video. Maayog mag-viral ato mga video kay makuha dayon. Parehaan ng na ay magpalupad, mag super chatter, na ay magpamember. Kana dagdagan, pero kung wala, trabahoon ginato na siya. Ang uban kay gapalupad sila. Pero kung walay magpalupad, adugay nato makuha oy. Kung way magpalupad. Pero kung daghan lang mo tan-aw sa mga video, okay ra. Dili dayon makasweldo trabahoon pa nato. Pag abot nimo 1,000 tapos 4,000 watts hour, kanang dollar sign sa kilid lalabs, pinduton nimo na naama nay price diha. Kanang dollar sign sa live chat, pinduton nimo na sa lalab noy pinaama nay price. Super sticker, super chat, membership, ana ba? Mo nay tawag nga palupad lalab. Kung naay magpalupad, okay ra. Pero kung walay magpalupad, okay lang yapon. Makakwarta mo diha. Kung naay magpalupad, makakwarta ta nya. Kung walay magpalupad, adi ta kakwarta. Kanang dollar sign diha kay naaman na say price mga lalab, na say price kung pila. Na ay price. Pero tagsa lang man na ay magpalipad lalabs, tagsa lang man. Tagsa lang. Para na mga friend mo magpalupad ana. Pero tagsa lang na ay magpalupad Krisis baya ron no, krisis. Naunsa ka nag-off na kaan? Nag-off na ka? Nag-off na ka lalabs? Wa pa na ka nag-off di ay. Ana di ay na. Wa jud ko'y kalibutan ani ba? Ako tungod sa inana na siya lalab. Inana na sila lalab. Sige lang lalab Noypi kung magsige kag appeal sa mga live, baka mauna ka. Joel. Hapit na magsugod imong live. Full pa sugodan. Salamat lalab Noypi. Patulog. Padong na ka matulog. Lablabin mo nga yan si lalab Noypi lalaban. Lablabin mo, lablabin. Joel, humana ka kaligo. Nakay lakaw ron?
Unsa po ng live ni mo, Lodge? Paangat na siya lalab. Makakuha po kag subscriber da kay daghan na siya mga amigo po. Daghan siya mga amigo. Daghan po na siya mga amigo. Gasulod. Di katugon. Titiod matug taron titiod. Ka busy karon lalab na ipe. Pamahaw sa diha wingke. Pamahaw sa diha. Unsa man na imong sudan da be kay gigutom na. Unsa na imong sudan? Mag-live po na si Ann Lalab. Noipi, mag-live po na siya. Lami na. Tugnos ginamos. Butang lang daghang sili. Daghang sili ba? Nya naglungag kag saging. Wa nay budget kay na. Sayo pa dada lalab. Mo nay kadaot ni mo wingke kay giuna lagi ng pagwapa lagi. Giuna nimo ang pagwapa. Pagwapa pa more. Pila po na kasisyon wingke? Kana gyud abantiha gyud na imong naong. Sana all laser. Sana all. Makasana all na lang tani. May pa si Winky kay nakatesting panudnud sa naong. May pa si Winky kay nakatesting nagnud pa hudhud sa naong. Bahalag way kanon ay basta gwapa na pobre. Alam. Lauoy ba? Lauoy bitaw lalabs na niya. Tangag sa loyot. Kalami. Pwede ra duha ka dili man malala. Okay ra. Yung sana imong naong gani Winky? Palisir o sana? Wa ko ka kuan na kay wa ko ka testing ba. Gis gipare sa lauoy ang ginamos. Lami na. Giunsa ganan na imong naong Winky? Sana all sige pagwapa. Kung muuli kag Pilipinas, mag-ingong ka ate. Kaya andaman ko ni mo daghang ginamos. Light of laser therapy daw lalabs noipi. Wa ko kahibawa ng mga therapy sa naong kay wa ko ka-testing. Cream lang man akong ginabutang. Cream ba laag lang, laag Dabaw. Si Lalab noipi May daghang silim agoy kalami Si Lalab noipi imo nang abangan mo ulig Pinas magbakasyon. Naalang siya sa Tibungko. Pero karon naman siya sa Japan karon. Laag po ka dito. Lami ginang ginamos daghang sili. $6 million in the house. Mega love shout out. Kisa naman po na BG da
Ang nagbiji-biji. May daghag sili sure kung naay time. Oh. Sila labnoy pi. Gasuroy mga kagdabawin ke. Mahadlo ko magpagwapo ay basi musamot ko. Mabiyaan ka sa imong hapon. Dili na mo biya ay. Nalimo naman na siya. Lalabnoy pi. Nalimo naman ang imong hapon. Nalimo na siya. Nalimo na. Basta malimo na ganit no, di na mo biya ba? Sana all limo. Sana all limo. Sana all limo. Asa ka kitag pangit sa Davao ay mga magwapa man na sila. Asa man kakakitag pangit sa Davao lalabs. Nga mga gwapa man gina sila. Mga gwapa. Ana man ang mga gwapa. Gilimo na nimo imong hapon lalab. Imo na nang gilimo. Sana all limo. Pila na di kabuk imong anak lalab noy pi? $4 million in the house. Miguel Love shout out. 4 million in the house. Humana kagkaon ke? Wingke, humana kagkaon? Duha ako'y sundalo sa Pinas ang isa na ang imo sundalo lalab na sa Pinas nagtrabaho. Maayo kay dagko naman di ay. Maayo kay dagko na. Maayo kay duha ra man nganong giduha ra na nimo. Pun-i ba kay bronze ra ba na imong bana? Pun-i na oy. Sana all bronze. May na lang na eh. Kaya lang ng mga putag sayo. Di ba? Pun-i ba? Pun-i kay bronze. Sana all bronze.
Giatay di na ko kapoy. Madlok, madlok na day kamo utong. Mohadlok na day kamo utong. Agay Ginoo ko. Si si Noypi, si Lalab Noypi, ang iyang bana hapon. Akong giingnan bapon taw na imong anak. Oy, kay bronze ra ba yang anak? Iyang bana. Kapuya naman yun siya muutong eh. Pun ba? Ako ganing giingnan si Lalab Noypi nga pun Bronze. Okay. Bronze nya gitaya. Maka sana all lang taan na mga bronze oy. Ikaw ana po kay bronze diha. Aton pungutan si Anbean. Na kay bronze? Unsay sagday lagi taya kwarta bitaw na. Piyansa ka nang taya. Oo, sa YouTube ko nag-ilis wapaan. Kawa ko kakuan og email lo. Di na kakuan ang ako ang StreamYard. Gitamad kog email himo. Sa tibong ko na si Lalab Noypi. Tibong ko. Pero karon nasa sa Japan. Ako siyang giingnan nga may nala ng bronze kay mga kwarta ta ba. Oh, taga Davao ta tanan. Tapok ta dire. Tapok ta dire. Maka-live gani ko ugma Lalab Noypi nya. Maka-live gani ko sa StreamYard. Musaka ka ba? Tapos si Ann, oh kay taga Davao, mga Bisaya man. Dili ta nang magsapid-sapid atong dila ay. Dire kay way sapid-sapid ni. Mao gani. Ugma maghimo kog email na dito ko sa StreamYard. Nya musaka ka ba? Nya istorya ta diri Binisaya. Kanang walay sapid-sapid ba? Inani gyapon orasa. Magsugod ko alas 12:30 sa kuan. 5:30 AM Pinas time. Inani gyapon. Pero karon na late lang ko gamay. Na late ko gamay. Oh, ugma usaka ka ha. Chika-chika lang gud tagot. Nya si Ann. Okay ra na Saba kay ko makatawa Sagday lang god. Si Ann Bisaya man pud na. Tapok-tapok lang uta dire. Oh, hapon. Hapon iyang bana Lalabs. Ann, hapon. Bronze lagi akong giingon. Ay, bronze ba? Ako gani siyang giinan nga. Pun in taon na. Naana siya karon sa Japan. Nasa karon sa Japan. Oo, nasa Japan siya karon. Kinaman yung bana. May pa man na sila Lalab Noypi kay naman na siya ka
katapad-tapad ang kita kay makasana all na malang taan eh. Makasana all na malang ta. Sana all ba? Unsay walaan, unsay walaan. Unsay wala. 4 million in the house, mega love shout out. Unsay walaan? Wala po kay bronze? Asa day imong bronzean? Asa day imong bronze? Sana all bronze. Five million in the house, mega love shout out. Sino naman yung nagbidi-bidi dyan ay? Paramdam na kayo dyan. Kanta ka? Unsay kantahon? Ikaw ug ako. Unsay kantahon? May pa kanta ka sista. Oh, unsay kantahon te? Himaya nga nahugno. Himaya. Ang himaya nga nahugno. Laga. Lalab noy pe. Ugma musa ka kanya mo kanta. Himaya nga nahugno. 5 million in the house, mega love shout out. Ang himaya nga nahugno. Agoy Ginoo ko. Giatay man eh. Malingaw naman lang tani atong trabaho eh. Email dili man kay dito man. Ikaw kanta sis, ako taga pa. Basig mo kanta ko ba nya man lukso ni diri mga butiki. Ay diri sa YouTube lalab wala ni email dito sa StreamYard ba? Wala man ni email. Ang himaya nga nahugno. May pasilalab na ipi kay tagapalakpak lang daw siya. Sana all may tagapalakpak. Oy, unsa na noipi dako na iyaha o gamay. unsay dako o gamay? Unsay dako gamay lalabaan? Oo, pamalansa sa lalab eh. Salamat sa pagdaan-daan ha. Salamat lalab noipi. Mukanta kaan? 5 million in the house, mega love shout out. Ba ayaw gibulgar ba? Unsay humok ba?
Agoy Ginoo ko, humok day na siya. Sana all humok. An, an, taas daw nga humok. Inana day na sila day. Tagas niya humok. Sana all. Sagdaay lang og humok lalab noy pi kay bronze man pod. Sagdaay lang. Okay ra. Fights ra. Gigitik ka sis, mangihira ni. kung winter, kung winter wa gyud mahitabo. Mahuman jud karang pamalansa. Mahuman jud karang pamalansa lalab noy pi. Ako'y Ginoo ko. Mangihira nila sa winter wa gyud ay mahitabo basta winter. Mahuman. Wa wa tay mahimo. Nya mo reklamo pa. Unsaon na lang. Lalab noy pi. Tukuri ba pagdaog bara. 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Tukuri ba pagdala og bara. Matingana na ron bronze diha ba kay nagsige na ni katawa si Lalab Noy Pi ba. Natingana na ron bronze na unsa ni siya. Lalab Noy Pi. Maayo na nang humok kay di ka maluya ba. Di ka maluya. Kay matugra man. Di ba matugra man na sila Lalab? 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Di ba matulog ra man no? Yang ikaw po lantaw-lantaw lang po. Ingon gani siya nga kabibo ba ninyo ay wa siya. Wala siya kabalo nga siya ray gilibak. Agoy Ginoo ko. Kaluoy po din taon sa bronze ay. Sige lang gud ha bronze. Tanawa lang na da sila Lalab Noy Pi. Makaluya ay kay di makato. Di makatungkad. Hindi ahak ay. Tukuran jud na paita kulang kaayo na ay walay sikat. walay sikan round. Nalargo ra kahugno. Nalargo kahugno. Kaluoy po din taon sa bronze ay. Tukuran day naan. $5 million in the house, Miguel. Shout out. An, tukuran day.
Kaluoy in taon sa bronze ay gilibak in taon. Okay ra na eh. Nagbiji-biji na naman sila. Ikaw gi magmaniobra lalab. Ikaw gi magmaniobra. Nabitin. Nabitin in taon. Ay, Ginoo ko. Nabitin. Sige lang gud eh. Wala wala tay mahimo kay mao man gyud na ilaha siguro. Mao na ilaha. Ning kamot ko makaduha bago. Agay Ginoo ko. Ikaw gid ay maning kamot lalab. Sana all. Botan-on nato si Anbe. Mag magtamla-tamla ra gud. Magtamla-tamla ra ba? Agay Ginoo ko. Magtamla-tamla ra sa pultahan. Okay ra pod. An, okay ra pod kaayo. Okay ra pod kaayo kung sa pultahan ra. May na lang na mag-ayo-ayo. Alam na ipi. May na lang na kaayo lang anak na magtamla-tamla. Igo ra. Agay Ginoo ko. Kaluoy po ni taon ay. Igo ra day mo li. Sana o li lang. Layo ra jud kaayo sa pagkabuhat og bata kay mo li ra man. Say pikti. Pang-interest man ang imuhaan ay. Pang-interest ka ba ay pang-interest. Mang-interest man ka luoy pod ang bronze. Luoy pod ang bronze. Ayaw pang-interest ba? Piktan nga mo samot naman luod. Di na ka ginawa. Nah, Ginoo ko. Ayaw lang itawag alang-alang ah. Kaluoy sa bronze ay gilibak mo ninyong bronze oy. Ayaw ninyong libakan ng bronze ba? Ayaw ninyong libaka ang bronze. Libak-libakon man ninyo. Ikaw ha? Libak-libak ka sa bronze.
Maka sana all na lang taan ni bronze. Nahuman na yung plan sa sila Labnoy pe. Laso-laso ng ulo, ana. Ambot ni mo, Noy. Nanaman po kayo, Noy, nahibawan laso-laso. An, pandamay jud kang bayhana ka ba? Pandamay jud kang bayhana ka. Pandamay jud kang bayhana ka. Malansa sa ko'y mga sisting sa time. Gani si An pasaway. Naglaso-laso. Okay, lalab Noy pe. Salamat. Pagplansa sa lalab, oy. Kwentuhan naman tayo bukas. Bukas. Akyat ka sa akin bukas. Oo. Ingat, ingat sis Noypi, ingat, ingat. Ingat ka dyan. Plansa sa dyan lalab, plansa sa. Ang pingi in tao na si Bronze. Dila na lang ina. Ang pingi in tao na si Bronze. Pagplansa sa dyan lalab. Nahimuot mo ko sa atong kabuang eh. An, di pa ka matulog? Ha? Di pa ka matulog? Sige, salamat sis, amping ka diha. Oo, si Lalab Noypi, butan na si Lalab Noypi, taga-Tibungko. Taga-Tibungko. Ang iyang anak nga kamagwa nasa Pinas, sundalo, minyo na. Ang isa ka anak niya nasa Japan. Matulog na kaan? An, matulog na karon? Asa naman si Mimer? Si Mimer, asa naman? 3 million in the house, Miguel Love, shout out. Yaman biya na sila diha dako. Wala sa Pinas. Dugay na siya sa Japan. 24 years na sila dito sa Japan. 24 years na siya sa Japan. Butan iyang bana eh. Yung kag 24 years. Makasanaol lang yun ta. Laso-lason kay mo dili. Matulog na ka? Matulog na karon?
Mahimuot man lang tani lalabs no ipi ay. For million in the house, Mega Love shout out. Isa man ang nagbiji-biji na po diha eh. Nagbiji-biji. Binuang ragod ta eh kay kahit sa mga oo binuang ragod eh. Lingaw-lingaw ra man ning atua. Kinumidya ra man ning atua eh. Kinumidya. Nindot man kuning magkatapok ning pulos Bisaya. Si Winky po kay komedyante po si Winky. Si Winky. Butan po ni si Winky ba? For million in the house, Miguel Love shout out. Si Winky ba, butan po. An. Matulog na taan. Tulog na diha oy. Unsa nay oras das imaron? Unsa nay oras das imuha? Ha? Oo, tulog na. Tulog na, mag-off na po ko ron, matulog ko eh. Katugon po ko. Tulog na gani tano. 4 million in the house, Miguel Love shout out. Matulog na ta. Oo, busy siguro, wala man. Wala, busy. Sige ra man siya ka busy oy. Ako dai busy, lit gani ko ganihan nagsugod. Kay busy ko. Dugay kay nahuman ang mga kamil eh. Dugay nahuman ang mga kamil. Nakatawa gani ko ni Boss J kay ingon siya, oh, na-late ka karon. Na-late daw ko karon. Oh, na-late ko kay dugay ko na human. Dugay na human. Kay naay bisita. Oo, mag-off na ko. Tulog na. Salamat. Night, ingat, love. Tulog na, mag-off na ko ron. Kay matog naman po ko. Tulog na diha, tulog na. Bye-bye. Katulog na.